So let's reading Bible. This is the Bible is Isaiah. Lucas 11. Ang pagbalik sa daotang espiritu. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu magasuroy siya sa mga dapit nga mamala o mangitag iyang kapalahulayan kung dili siya makakitag dapit moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makaplag sa balay nga nahimo na ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya og magdala laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto busa sa katapusan ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sinugdan. Ang tinuod nga kalukabulahanan sa dihang nagsulti pa si Jesus niini may usa ka babaye nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tawo ug miingon kaniya, bulahan ang babaye nga maoy nagsapam ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus ningtubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang milagro nga buot nilang tan-awon. Samtang nagponsi ang mga tawo libot kang Hesus padayon siya pagsulti pagkadautan gayud sa katawhan ining panahona nganong silag ilhanay apan walay ihatag kanila gawas niadtong nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas maoy usa ka ilhanan alang sa tawo na ataw sa Nilibi. Ang anak sa tawo usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tawo niining panahon sa adlaw sa paghukom. Ang reyna sa habagatan motungha ug musudya sa mga tawo niining panahona kay mingpanaw man siya tunga sa katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan. Si Solomon og hibaloi nga ania dinhi ang labaw pa kang sa Solomon sa adlaw sa paghukom. Ang mga tawo sa Nilibi motungha ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilahang mga sala sa pagkabati niini sa wali ni Jonas ug hibaloi nga ania dinhi ang labaw pang kay Jonas. Ang kahayag sa lawas walay magdagkot og suga ug unya taguan ug tabunan kini sa gantangan ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tawo sa kahayag isulod nila ang imuhang sulod nila ang imong mata mao ang suga sa imuhang lawas kung maayo ang imuhang mata malupop sa kahayag ang tibuok mong lawas apan kung daot ang imong mata malupop sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa pagbantay nga ang kahayag
nga anaak nimo dili kangit-ngit kay kung ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga anaa sa kangit-ngit kini malukop gayud sa nagsama nga ang usa ka suga nagdan-ag kanimo sa tibuok nga sanag niini. Gisaway si Jesus ang mga Parisyo ug ang mga magtutudlo sa balaod sa nahuman na si Jesus ug sulti may usa ka Parisyo nga dapit kaniya sa pagpangaon busa adto siya ug nagsalo kaniya. Natingala ang Parisyo sa pagkamatikod niya nga wala maghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Parisyo naghinlo sa gawas nga bahin sa tatsa ug plato apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadautan. Mga buang dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin mao usab ang magbuhat sa sulod apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga gabos ug kahig mahinlo ang tanan alang kanimo. Pagkaalaot ninyong mga pare, ang mga Parisyo naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo ka bahin sa mga lamas ingon nga herbabol niya ug kaniag o uban pang utanon apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyo buhaton kini mga butanga sa walay pagpasagad sa uban mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Parisyo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinagoga ug yugbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo sama kamo sa mga palubong nga walay timaan nga wala lamang hibaloi sa mga tawo nga ila di ay gitamakan. Unya usa sa mga magtutudlo sa balaod ingon kani magtutudlo sa usab kani pakaulawan. Si Jesus mintubag, pagkaalaot usab niinyong mga magtutudlo sa balaod gipapasan ninyo ang mga tawo sa makabuktot nga palas apan kamo mismo dili man gani mo hikap niini bisan sa usa nga lang katudlo ninyo aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo magbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta nga gipatay sa inyohang mga katigulangan. Sa ingon niini kamo mismo mingangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyohang mga katigulangan kay sila'y maoy nagpatay sa mga propeta ug kamo ang nagbuhat sa ilahang mga lubnganon. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko silang mga propeta ug mga sinugo ug ilang lutoson ang uban
ug ang uban ilahang patyon busa naningkamot ang mga tawo niining panahona tungod sa ilahang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa nagbuhat sa kalibutan gikan sa pagpatay kang Abil ngadto sa pagpatay sa kang Zacarias nga gipatay taliwala sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan gayud ang mga tawo niining panahon tungod niining tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, kitipigan ninyo ang Yahweh nga maoy moabli sa pultahan sa kahibalo apan kamo mismo wala mosulod ug santa ninyo ang buot mosulod niini. Sa dayong biya ni Hesus ni adtong dapita saway niya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga parisyo ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang gisulayan nila siya litag aron masakpan siya nga nasayop sa iyahang gisulti.